Maayong buntag sa tanan, mga kaigsunan ko ni Kristo. Ano usab kita karon sa ato ang YouTube channel. Welcome sa tanang mga subscribers, viewers ug sa tanang mga sharer. God is good all the time. So karon ang atong paghisgutan mao ang Holy Trinity. Kung unsa kining Holy Trinity, ang balaang Trinidad. Ang Katoliko o Roman Catholic nagatuo nga adunay managlahi nga personas o kining tulo magkahiusa. Una, mipadayag ang Diyos Amahan o tungod sa gugma sa Diyos Amahan, tungod kay ang tanang katawhan nakita nga makasasala, gipadala niya ang bugtong anak nga si Jesus, ang ikaduha nga personas nga maoy atong manluluwas o naglukat sa atong mga kasalanan. Ug ingon man usab nga si Jesus Christ mobalik naman siya sa amahan ug iya usab kining gibilin ang Espiritu Santo nga mao karoy nagdasig kanato hangtod karon nga nabuhi pa ang simbahan. Kay nag-ingon jud si Jesus nga bisan pa dili walay katapusan ang pag-atiman sa Holy Spirit diha sa katawhan o sa simbahan. So, atong unahon paghisgot ang God the Father. Ang God the Father ato kini siyang makita diha sa Old Testament sa Genesis, ang pagbuhat niya sa kalibutan ug sa tanang butang nga sulod niini ug ang tao nga mao si Eva ug si Adan nga maoy magbalantay sa gihimo sa Dios nga kalibutan. So ang God the Father atong makita nga hangtod karon, tigpadayon sa tanang butang. O labing gamhanan ang God the Father. Atong makita ang gahom sa Dios diha sa Old Testament. Ang pagpalingkawas niya sa Israel pinaagi ni Moses, gikan ni gikan ni Adan ni Eva hangtod na sa New Testament nga mao si Jesus Christ nga ang ikaduhang personas. Mipadayag sa tinuod nga gugma sa Dios nga walay katapusan. So adunay karakteristik ang Ginoo o ang kinaiya sa Dios. Kini siya mao ang nakapanag-iya o tag-iya sa tanang butang sa kalibutan bisan pa sa atong kinabuhi. Siya ang tag-iya niini sa huyop niya diha sa ilong ni Adan. Aduna nay kinabuhi. Ug atong makita nga ang Dios grabe ang iyang gahom nga walay katapusan. Ang iyang pagka-eternity nga wala gyoy hangtod sa kahangturan, walay katapusan ang gahom sa Dios. Ug ang Dios goodness, anaa niya ang pagkaayo, pagkamaayo nga gihimo niya ang tanan alang sa katawhan nga maoy mo steward ni ining kalibutan. So giunsa naman kaha nato pag steward o pag atiman ang kalibutan. So, ang Ginoo, holiness, pagkabalaan, nga ato ganing makita, nga kung si Moses miadto nakikita sa Dios, dili makaduol, tungod kay kung muduol ka, mamatay. So, balaan ang Dios, pinakabalaan sa tanang balaan, walay tupong. Ug siya usab immanence, nga bugos ang Dios. So, siya usab immutability. Dili pagkabalhin, nga dili magbalhin-balhin. Kung unsay ang gihimo, mao na. So, ang Ginoo usab impossibility. Walay dili mahimo sa Dios kung buot sa Dios. Bisan gani si Jesus miingon siya nga kuhaa kining kupa. Pero imong kabubuton maoy matuman. Makakuha ang Dios sa atong mga problema karon, sa atong COVID karon, makuha sa Dios. Ug ngano kaha hangtod karon
hapit na lang mo duha ka tuig, anaa pa man ang COVID. Ato kuno kining pamalandungan kung unsa ang gusto sa Dios nga ang Dios balaan sa tanang balaan ug walay dili mahimo niya. Pag moingon siya stop ang COVID, usa lang ka witik sa iyang kamot, hunong na dayon ang COVID. Tungod kay siya powerful nga walay makatupong, walay tao nga makatupong sa pagkagamhanan sa Dios. Kung doon naman gani tao dihang naggahom-gahom, diha ra siya kutob. Ang iyang tawhanong gahom, kay ang Dios gamhanan sa tanan. Ug mahimo niya kung unsay iyang himuon. O ang adunay mga hiyas ang Dios. Unsa may hiyas sa Ginoo, nga ang Ginoo unique, talagsaon. Walay Dios gawas sa Yahweh. Nga gipadayag ni Moses sa pagpagawas sa Israelites sa pagkaulipon sa Ehiptohanon. Yahweh, Yahweh, I know you are near, standing always at my side. You guide me from the pool, and you lead me in ways everlasting. Walay katapusan si Yahweh. O migipadayag kini ni Moses sa time sa Mosaic o Mosaic Covenant. Ngagikan dito ni Noah, nagatuo na og Yahweh apan diha gipadayag kung unsa kagamhanan ang Dios diha sa pagpalingkawas niya sa mga Israelites. O karon ra ba atong nasayran nga ang Israelites nalingkawas na sila sa COVID. Victorious na sila. Wala na sila'y must. According sa akong amiga nga tuwa dito nagtrabaho. Apan, karon unsay nahitabo? Anna ang kagubot, ang kasamok. Ngano kaha kini? Ug atong mahibal-an nga ang Israelites mao kini ang pinili sa Dios. Nga giingnan niya si Jacob, ang imong pangalan Jacob, apan karon tawgon ka na og Israel. So ang Dios anaa nagauban kanunay sa mga kaliwat gikan ni Abraham, ngadto ni Isaac, ngadto ni Jacob, hangtod karon. So ang Dios usab walay kinutuban. Sa ako ng Ginoo, walay kinutuban ang iyang gahom. Gamhanan siya sa tanan. Kita wala pa ta masayod ugma kung makamata pa ta, pero ang Dios nasayod na. Nasayod na siya kung unsay atong padulngan. Dautan ba o maayo, nasayod siya bisan pila ka buok. Lusok sa atong buhok. O walay matago gikan sa Dios sa atong mga binuhatan, diha sa atong kasing-kasing, diha sa atong huna-huna, kay siya gamhanan sa tanan. Ug ang Dios anaa siya kanunay, nagauban siya kanunay, ug wala siya katapusan nga anaa siya makanunayon siya nagauban kanato. Apan usahay kita murag atong paminaw nga gibiyaan nata sa Dios, labi na karong panahon sa COVID nga perting lisura, pero ana ang Dios nagauban kanunay kanato. Musangpit lang taniya, mangayo tagpasaylo, repentance, reconciliation aron mahibalik ang atong connection ngadto sa Dios. Ug ang Dios dako kaayo. Walay taong makatupong niini. Dako kayo ang Dios. Ang tanan nga makita nimo dinhi sa kalibutan, iya ka na. Apan asahay kita mangangkon sa mga butang nga ania sa kalibutan. Dili lang kay mangangkon mo patay o mo sakalag sa tao. So, mga kaigsuunan ko ni Kristo, tungod sa kadalok, anaa kanato. Pero ang Dios nasayod sa tanan. Siya ang tag-iya niini.
ang Dios dili gyud na mabalhin. Bisan asa pata, bisan naa pa kasulod sa imong kaugalingong balay diha sa imong kasing-kasing, anaa ang Dios. Bisan asa pa ka nga dapit sa tibuok kalibutan. Bisan tuwa pa ka sa Europe, tuwa pa ka sa Amerika, tuwa pa ka sa Pilipinas, tuwa ka sa Israel, o bisan asa ka, ang Dios anaa kanunay. Hingpit ug putli ang Dios sa espiritu. Ang Dios personal nga makigrelasyon pinaagi sa pagpuyo nga mahiyason og Dios nun nga kinabuhi. Diha ang una og sinugdanan nga ang Dios personal nato siya nga anaa siya kanunay kun ang atong hiyas nahisama usab sa Dios bisan dili perfect pero ang atong kasing-kasing anaa diha sa gugma sa Dios, sa gugma sa atong isig katao. So atong makita ang God the Father umabasa diha sa Genesis, Book of Genesis sa Old Testament. O atong nasayran ang Holy Trinity ana ang God the Father, God the Son, God the Holy Spirit nga usa lang ka Dios. O ato gani mahibalan nga si San Agustin, bright man kay ni si San Agustin, pero gipakita siya sa Dios. Kay dito siya sa baybayon, namalandong siya kung unsa kini ang balaang Trinidad. Ug nakita niya ang usa ka bata nga nagbuhat og lungag, ug iya kining giduol ang bata. Ug iyang giingnan unsay imong gihimo dong? Lungag. Unsaon nimo ang imong lungag? Kanang tibuok dagat, tubig sa dagat, isulod nako sa niining bangag nga akong gihimo. Mingon si San Agustin, unsaon pagkasulod sa tubig sa dagat, kadako sa tubig sa dagat, o ang lungag gamay lang kayo. So diha, natubag nga ang Dios dako kayo, walay tao nga maka saysay niini kung unsa ang Dios. God the Father nga mao ang naghimo sa kalibutan, God the Son nga tungod sa atong pagkamakasasala iya kitang gilukat, ug nakig-uban ang Dios Amahan pinaagi ni Jesus. Og si Jesus kay mobalik man ngadto sa Amahan, nangayo siya og bag-ong manlalaban nga mao karong Sunday, ang Pentecost Day nga mao ang birthday sa atong simbahan. So mga kaigsunan ko ni Kristo, atong pamalandungan karon sa atong nahitabo sa atong kinabuhi. Nga niya kita sa COVID. O mapasalamaton kita kay anaanay mga vaccine. Gani ako, nagpa-prenotate nako or nagpa-appointment sa vaccine. Na ako'y pagbati nga kahadlok, apan ako kining ihalad ngadto sa Dios. So kining tanan atong ihalad sa Dios kay ang Dios gamhanan. Siya ang nasayod sa tanan alang kanato. So dili ta mabalaka kay anaa ang Dios nga atong sandigan kanunay. Nga magauban siya kanunay kanato wherever you are o whatever you are, kung unsa ka makakasasala o kinsa ka o asa ka, anaa ang Dios sang pagsangpit nimo, anaa siya. Bisan pagani og dili ta mo sangpit, nagauban siya kanato kanunay tungod sa atong kakulang, sa atong kaalam mahitungod sa Dios. Ang Dios mapasayloon o ang Dios mahigugmaon sa tanang katauhan bisag unsa ka pa. So maayong buntag ug daghan kay salamat ug ayaw ka mo kalimot pag-subscribe sa atong YouTube channel.